Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Ug karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Ug sa dili pa din no akong masahon ning naipipila nga nag-comment no. Ah, ang unang comment no si Len Sebmin. Wow, thank you kaayo idol sir sa bag-ong drama idol. Salamat kaayo no sa pagpaminaw no Len Sebmin ug kang Mami Bisdak. Salamat sa inyo drama loads amping. Salamat kaayo no, Ma'am Bisdak no, amping sad pirmi. Thank you kaayo no sa pagpaminaw ug kang Jacido. Jacido, wow, may bag-o na pud nga drama. Thank you Lex Pino. Okay, way sa payano. Salamat kaayo no, Jacido. Salamat kaayo no sa pagpaminaw ug kang James Sabiro. Wow, naa na pod bag-ong drama nga kalingawan din apod ta magsunod rin apod ta mabitin-bitin sa drama na to. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. James Sabuero, thank you kayo ug kang Mark Bryan Waslo. Hello idol. Hello sad idol no. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Mark Bryan, thank you kayo no. Ug kang Joan Ashinda Esmeralda Kuya Lods na aka wala ko ana no. Joan kay atong gipag-upload mga bag-o man ni nga drama sa RMN mayaw gipag-upload no. Sa mga daan nga drama wala ko ana. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Joan. O Joan gyapon no, salamat Kuya Lods. Merry Christmas always listening from Taiwan. Okay, Merry Christmas sad no, Joan. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Amping diha sa Taiwan. Thank you kayo ug Merry Christmas and Happy New Year. Salamat kayo ha, Joan. Bayro, di ta maglangan. Ang laing sumpay ning bag-ong sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Kami. Gisabot naman ni Mama ang tag-iya. Mao ba? Mao di ay nga daghan unta ang mupuyo ng baya, pero wa gid ihatag sa tagiya. Kamo day mo nakauna no? Ako rin si Renz. Ako sad si Nikki. Hoy! Palayo sa akong pagumangkon! Palayo ha? Stay away! Ngano ka, te? Imo de siyang iyaan, ha? Oh, kaila mo? Ginganlan kong tiguwang anak niya! Joke! Joke ra man gud ko. Onsay joke! Joke ra lagi to. Saon imo man gud kong giunhan? Unya na uwa man ko. Mao to. Kusay ba to? Naka-joke yun ko nimo. Friends ita, ha? Lamano to ba eh? Nangunaw ka. Biso simuton pa nimo akong kamot. Makaingon ka gyud nga, wow, kalimpyo. Sige na, dawatan na nga akong kamot. Friends? Sige na lang, oy. I'm Terry. Terry. Renza na nga akong ngan. Mika na ta, ha? Ay, uno. Dali, alita sa bahay. Kay, kutawan ta kagbog na. Kayo juice. Oh, wow. Dali na dayon. Si Nikki day. Way labot. Ay, haloy. Nalimtan mo din ako ang wafa na akong Niels. Niels, dali na. Come on. Atong entertainer si Renz. Uy, di alam. Ha? Bibalik na si Nikki? Si Nikki? Kinsa mo na imong giingon nga ni Ana? Ang inahan ni Nikki ba? Di ko interesado sa inahan bay. Kato na si Nikki. Nasa ko na. Tuwa naman. Sugata hinuon ang inahan bay. Unya, pagsusi, hain magpuyo si Nikki sa syudad. Nya, matog-an ka to nako. Ay, naunsa ka manoy atiki ba? Hain may maayo bay. Ikaw na lang pangutana. Ngano ako man? Interesado man ka. Kang paita sab ni babay. Uy, di man ko na mo tabangan. Di gud taon. Hapit na mga ikukitag sukmagay tungod sa gituman ako nga imong sugo nga mapalit og buwak. Aron lang ihatag ni Nikki. Unya, nahatag. Wa noon.
Ha? Nga naman? Giagaw man ni Gab. Anong iya magiagaw nga di man to iya? Yamot lang atong tawhanaw eh. Sa ato ba? Wa ni mo mahatag ang buwak? Wa lagi. Kaya giagaw ni Gab. Unya, hay na marong buwak. Amot ha, ito ilabay ni Gab eh. Kaway klaro ba ini eh? Kaya wa man ni mo mahatag ang buwak ngadtong niki. Imo day kong ulian sa kwarta. Ha? Gitagaan ta magag 200 para buwak. Ano kay, wa man mo mahatag ang buwak. Imo gyud kong ilisan sa 200. Huwat mo gani ko nimo sa imong suhol. Imo na nung kong pailison atong gipalit akong buwak. Surumbaw ni Bayda. Di man na surambaw ba eh. Ano di man surambaw nga. Nagpaabot rabay ko sa imong suhol. Surambaw gyud ni kay paputol gyud ang atong pagkaimigo ini. Ha? Ayoy. Saan ka? Di mo ka kong pailison sa 200. Nga kay, huwag mo ko'y kwarta. Tabla na ko. Bida, di palang tika amigo ay. Ay kung suhuli mo. Huwag man ako makita ang buwak nga gilabay ni Gab. Ay, mamalit lang ko yung taglaing buwak. Pero, atik-atiki lang sinang miding. Atik-atiki siya sa pagpangutana. Hain magpuyo si Nikki sa syudad. Sige lang kuguwan og juice sa imong baso, Renz. Purot man. Ikatulo na rin akong kutaw. Wa man siya nagsugo ni mo, nga magdugang kag kutaw. Ikaw naman nagsigig kutaw, good. Gano'n masag ko. Okay, maikog man ko. Magpahuwad na lang sa kong juice. Ubog na magani ko. May pagbino na lay atong itagay. Manginom di mo hard drink? Di, uy. Nangagan lagi mo ate. Terry. Ikaw? Nahibuong man ka. Sorry. So, ikaw ra, Ate Terry, ang muinom og hard drink? Ako rin musukol. Gusto ka? No. Kuan ka nang di sa ko makasuga ko na ng hard drink. Asus! Tingaling nagpabilib na ka sa akong pag-umangkon, ha? Why? Hain man di ka magpuyo, Renz. Kanang na boarding house sa skina. Na ako din na mag-board. Ikaw rang usa? Dili, daghan mi. Gusto, ganit kong mubalhin kay tuwa lagi ko sa ibabaw sa double deck. Apartment ang imong gikinahanglan aron dili double deck ang imong higdaan. Unya na. Kung ako nang mapalgan ang akong dream girl. Tingaling imo na rong mapalgan. Basin pa. Uy, ano ko taong mitanaw man ka na ako. Ito na lang ko Salamat sa inyong pagpadayon ako ha. O ingon man sa pagdawat ako nga inyong friend. Ay, basta ikaw, Renz. Welcome ka gid nako. Ha? Ganahan ka niya, te? Uy, ano kung nangutada ka, anak? Imo manggod siyang gihatod. Angang! Newfound man. Sa newfound. Newfound friend, good. Wa ka, anak. Ikaw, gyud te. Sige na, te, oy, mangandam na ko. Sugod akong trabaho, ugma. Unsa may ako andaman ugma. Bisag unsa lang, good? Daghanon ako gluto ang fried rice. Fried rice? Nadi tay bahaw. Ulo, bahaw ra di ay fried rice. Yang ano daghanon man nimo? Tingaling masaag to sa Renz. Imong pakanon din, he? Ang masado og dili kun paatlan. Abi pa lang. Kuanta, daw ta. Ay, ambot lang nimo, te, uy. Bahala gud ka kung unsay mong lutuon, ugma. Ang ugma di mong problemahon, te. Karon di sa itong panihapon, unsa may mong lutuon. Auto o di ay no. Manihapon pa man di ay ta. Oy, nadi ay kadiha, Dolpo. Ganiharan noong ko nang. Ngunsa man kadiha? Nangitag timing nga ikasulti ka nan. Ha? Doon na kay toyo na ko? Lagi nang. Sama na, sulti dayon. Ayaw lang kasuko nang ha. Anong masuko man sad kuno ko? Tungod maguninig ang akong tuyo nimo. Manguyab ka ni Nike? Di, uy.
Sugton ka kong Nikki? Kuanang. Kining doon na lang nagsugo na ako. Kinsa? Hala, buang agin ako eh. Gitugon ba na ako nga di ko magsaba-saba. Unsa man na, Dolpo? Kining nang. Ayaw na ko ipahamak ka. Mahadok mo ko nga maguba ang among panag-amigo. Marag nakasabot na ko. Si Jorin ba'y buot ni mong ipasabot? Kana nang. Nga naman? Gisugo mo ko kung by Jorin nga nang nga ipangutana nimo. Hain magpuyo ron si Nikki dito syudad. Unsa? Ayaw lang kasuko na ha. May gusto si Jorin kang Nike? Kani adto ra nang. Makatugan ka nako nang hain magpuyo si Nikki. Abi ni mo, Dolpo ba? Dili man angeng itago ang gipuy-an ni Nike. Pero nahadlok ko nga tingalig madisturbo lang ang akong anak. Mga nung madisturbo man nang. Bago pa man ko nagtrabaho si Nike. Nang. Tingalig wa kay gusto sa akong amigo nga manguyab ni Nikki. Gusto ba ko nang miding? May mga manghod pa nga milaom kang Nike. Nang. Sab tingali dayon makigmin yung akong amigo niya. Kanagong magkasuod sila. Mahimong tug-anan ko nimo sa address ni Nikki dito sa syudad, no? Unya ata magsulti ana, Dolpo. Uy! Nang miding! Ay, nakong biyain nang! Nang! Patay! Wala ko lingian ng miding da. Makalagot pa ya, oy. Makalagot. Wapagani makasugod trabaho ni Nike. May nagsamok-samok dayon. Hay na! Ay! Kano ka nang? Di kuyawan lagi ka. Kisa may di kuyawan ko no be. Nga may karat mo na kagtunga diha. Hihi. Gwapo man sa imong nakita nang na. Hanggang di ay. Dili na tumubalik si Terry diri nang? Dili na. Di na tumubalik si Terry din ni? Pagklaro nang oy. Anala? Ikay sulti. Ako'y too. Wa para ba ko makabawas niya? Gab, kung naghuna-huna kag panimbaos, hala, pasa siya dito. Asa man ako apaso nang? Ato sa syudad. Ngi, kalayo ato. Aw di mo sakay ka, aron ka makaabot dito syudad. Unsa may sakyan nang? Unsa pa? Bus. Pilay pliti nang. Tempa, wa ka magdali. Paita. Bisang magdali pa ko nang. Wa yug ko'y kwarta ikapliti. Na, kung mauna, ayon lang pangutan na. Oh, unsa man sa imong buhaton nga tong tiray ha, aron ka makabaos. Ako unta siyang luguso nang. Nya? Saman, magpakasal ka niya. Ha? Ngano ako man siyang pakaslan? Oh, imo man ka siyang luguson. Naglagot man ko niya. Maunang ako siyang luguson. Pero wa ko'y planong pakaslan siya. Aw, magpapriso lang ka. Ha? Oh, wadi ka mahibaw, Gab. Nga kanang logos dako manang sa. Criminal offense man na. Og ang silot, mapriso og pila ka tuig. Maudi ay na nang? Oo, ang taon, maugid na. Anya, ansa man. Naon-naon na sa makadaghan ng imong buhaton, ha? Wa man ka kay gustong tiray. Ay, ambot lang. Mukiat man akong mata basta kakita niya. Agay, sa ato pa naibog di ay kang tiray. Pero, dong, Gab, ako pa nimo, dong, no? Pangita na lang og babae ka nang dili magbinuang nimo. Dili na di mo balik nga ni si Tiray nang. Dugay pa to mo balik, Gab. Unsa kahang dugaya nang? Koan, agad lang sa iyang otok. Ha? Wa mo sulti si nang miding, bay? Ay. Murang gayto siyang nasuko. Ano nasuko man? Di ko noang sa mukon si Nikki kay bago pang nakatrabaho. Nya, may mga manghod pa ko nung milaom niya. Giyon sam din mo pagsulti. Apong giingnan bahin nimo? Imong giingnan nga makigminyo na kong Nikki? Awai. Ano nag-iskot man siyang manghod nga milaom ni Nikki? Wala ko sabot lagi ba eh? Mas may tingalig ikaw na lang ato niya ba eh?
gusto man lang ko masayod sa iyong gipuy-an. Aron kung makaadto kog syudad, doon na ko'y higala nga mabisita rito. Tingaling nagduda si nang meeting nga manguyab kang Nikki, bay. Oh, aman sa'y dautan kung manguyab ko bay. Ato ka lagi si nang meeting. Sagdi lang, bay. Sagdi lang. Ato lang unang sabton si nang miding. Tingalig, gisapot lang to siya. Yamong de ko siyang sapot. Nagtagda na si nang miding. Doon na pa manggihapon tayo mahimo pa. Kana kung imo kong suportahan. Huh? Saman, gusto kang magkauyab, Miss Nikki? Ano ako may mong pangutan-on ba yun? Aron mo sugot ka sa akong isugo. Saman, gusto ka bang magkauyab, Miss Nikki? Niyabag mang kataini eh. Anong gutang ako may mong pangutan-on na ba yun? Aron lagi mo sugot ka sa akong isugo nimo. Kaya sa may sugo mo na ako ba yun? Imong sundon sinang miding kon moadto sig syudad. Yung magkakong suhulan. Nga, tagal-pliti. Oh, natural man na. Ako pa'y manugo niya. Imo pang pliti. Abuso naman na, bay. Maugid. Ano sa man? Okay ka? Okay kayo. Basta sakto sa daton. Wow! Kahumot sa imong giluto, te, uy. Aw, chural. Ang ganahan kang mukhaon ba? Ayay, manambok day ko, anite. Oy, maayo noon. Aron, ako nalay sexy din eh. Mao din na imong paagi, ha? Aron dili na mulingin akong makatsa. Mao gyud na akong ganahan nimo oy kay dali gyud kay kang maka-understand. Mao din na imong taktik, ti, ha? Mm. Okay, sige. Sugot ka. Wa ko'y mahems. ay kanang kinig. Te, Mubalik pa ka to si Renz dinhi? wa ra ba sa kumaybaw, te? Murag ng trabaho man to siya. Di sad mo parehas og gitrabahoan? Wa sad ko kay baw, te. Panawa niya ha, kung parehas ba mo gitrabahoan? O kung magkita gani mo, ina ng regards ko niya? Si Gab di ay. Ja? Kaya nom des Gab? Imo man katong uyab. Woy! Ano gutong mahimo man akong uyab, oy? Kay nanguyab di ay to siya nako. Nagkuyog man lagi mo. Kung nagkuyog di ay uyab na di ay na. Oy, di na pwede haniki. Mihangyo man to siyang mukuyog nako. O kay nagkinahanglan man sa kog caregiver. Mato ako siyang gipauban. Caregiver gyud. Tigdagod sa ako mga pinalit. Ti uy, kargador na ti uy. Ay, ayaw sad. Luoy na sad ka isgaba na. Naprindar ba tao ni iyang cellphone? Ang imo man gipagasto sa restaurant na. Aw, mao na'y pago sa kuyog baboy. Na in love man nimo, te. Daoroy, bisag kapila pa siya ma-inlove na ako. Di ko niya, no? Bayo! Karon mo ako! Nahala sige. Ikaw na lang may baw mo ate man ni Renz, te, ha? Kay maato na ko. First day of my work. Oy, asa naman ka, Nikki? First day rin sa kong work, Renz. Kinahanglan mo sayo ko. Banan ka na ko. Ha? Bago-bagod ka din sa syudad. Di ka ba suhito sa mga daan din eh? Oy, suhito na si Nicky Rance. Ay, dali doon, Bi. May giluto kong pagkaon para nimo. Unya na. Ha? Ako lang ba ng Nikki? Tana, Nikki. Ihatod ka na ko sa imong trabaho. Hala, nagluto ba akong adobo para nimo, Rance? Labusog man ko. Uy, Terry. Sige ha. Bye. Nikki, dali na. Giahak. Nagpakuyog sa nagkanahan kong pag-umangkon. Ingo siya para nako si Renz, pero siya'y nakabenepisyo. Maayo ka, ni. Ay, murag dili yun, ni. Bantay lang yung kainig uli ni Monique. Nganong imo pa manggi kong giubanan? Niya mo kadapit din ang inyong opisina. Oh. Way problema. Dool na din nga itong gitrabahoan. Ay mo na nga building, ha? Uy, hala. Mulabang na day ko. Malabang ka? Yes. Kay naman yung kumpanya nga akong gitrabahoan. O, di ha? Uy! Silingan naman itag building. Nahimo magkuyog ta permi ni.
Mao ba? Asa man dapitan na ang gitrabahoan mo? Kana ay. Kana kung diligid kaayo high-rise building. Murag 4th floor ra kutob. Ah, kana! Silingan, rin data. Tagay kong number sa mong phone, be. Ha? Nga naman? Aron matawag ka ka. Inig, pauli ni mo. Aron magdungan na lang ta. Tuod eh, no? Oo. Pero kadiyot lang. Dili ka ko mabugnoan ini? Ha? Nganong mabugnoan mo ka? O kinsa may mabugno ni mo, Niki? Kinsa? Imong uyab. Anong may katawa man ka? Nangang! Nakalitan ko na. Unsay nakalitan ba? Waam ko'y uyab, good? Tinuod? Nasayop tay ko? Yeah. 100% you're wrong. Wa ko'y uyab. Kanang imong hitsura? O niya ang imong gesture? Wa kay uyab? Wa lagi. Well, friendly lang yun ko. Mo na. Number ni mo, be? Tanga akong cellphone. Uy. Kinsa man ang nanawag na ako? Ako tubagon. Hello? Hi, si Renz ni. Ay, sorry ha, wati ka pa ibaw adaan nga manawag ko. Nganong nanawag man ka? Aron, hangiwan ka, Niki, nga magdungan tag lunch. O sa day mong account name? O niya na lang kung magkita ta. Karon na eh. Di ka magigdungan ako lunch? Nagbawon man kugod. Walang problema. Tabahan nagagawad sa mong baon. O mag-order ko para natunduhan. Kauwaw gud anak gud. Oh, wow, good. Ugma, ayaw na lang pagbaon, ha? Dili na mahimo, Renz. Mahibong ang ako iyaan, ana. Ug usa pa, dili sad mahimong magsalig ko nimo sa akong paniud to, uy. Doon na ba ako'y trabaho? Sige, bahala na lang pagbaon ka. Basta, doon nga nagpaniod to, ha? Okay. Ano ka kagsayo ba? Ha? Sayo mo kaya kang nanampiling diha. Naon sayo para nimo? Sayo para nako kay buntag pa man. Unsa man? Doon kay problema ba? Tugaan ni ko. Basig makatabang ko nimo. Kuan bay. Api nimo. Nagdamgo ko na ni gabi eh. Ha? Lagi. Saon, ibasol kong mayo nga akong kaghapon nga dugay nakabalik din eh. Nakalarga lang noon snake sa syudad nga. Wa gyud may magkasulti. Ibog ka niki bay? Bay, di gyud kay ibog lang. Gusto ginako siyang buhatong asawa. Usa? Lagi bay? Anong... Pero anong mura lagi kag... Wa sa dinhi pa siya? Kuan, nanayming lagi unta ko. Wa magkukumagtuo nga magpalayo siya din eh. Ngadto siya manarbaho sa syudad. Mansab. Pusa may yung trabaho kung magpabilin na siya din eh. Uy, mahimo ang natapos ng kurso. Kana. Maunay, wag yun ako mahuna-huna bay. Nagpangita na hinoon ko niya da. Unya, mas maro imong buhaton bay. Gusto nga magkauya aming Niki. Naanasab na. Ikaw ba? Ipasunod lagi na ko nimo kung muadto na ng meeting sa syudad aron nga imong matultulan ang gipuy-an nila ni Niki og ni nang Tiray. Wa na problema ba? Nya, saman, imong sundan siya ng meeting? Bisag asa siya. Ako yung sundan. Basta ba away problema ang split eh. Split ra day? Ay, basta pa imong kaon. Ug ang imong kinanglanon. Basta di lagi ka magbahay. Way problema ba ya? Bisag asa siya ng meeting. Ako siyang sundan. Advance na ba ni? Ha? Oo, kaya mukalit og atang usakyanan ng meeting. Mauwahi ko. Di magkasunod niya. Mangita pa man ko nimo. Ay, pastilan. Tuod, no? Way problema. Ay. Sa kalibo na. Uy, tukro na ba yun? Kinilang 100. Dumaya na po na ba yun?
Sama rin. Pila man gina ibay, ha? Bungat, pila. Ay, gibalik ang usa ka libo sa imong bulsa, bay. Kana lang, bi. Uy, may bagting maning akong cellphone. Sayo. Sayo, hasang manawag ni ng meeting, uy. Hello. Kumusta naman mo diha? Gahapon pagani kami biya diri nangumusta na ka. Oy, una rong adlaw trabahong Niki, pere. Tuwa na siya ng, Unsa may giandam nimong pamahon niya? ay unsa pa. Ibs naman, upside down nga egg, then chicken nuggets. Oh, mura lang gihapon Upside down, dumaos Niki. Oh, Wadi siya nimo ang dami ka ng parang yun sa paniod to? hala nang. Wa pa baya mi ref diri. Unya, wa pasab ka kapangumprag baboy. Aron mag-adobo ko. Hahay, nahutan gito in taon ko, tire. Sige lang, iniksweldo ni Niki. Maunay unaha sa pagpangumpra. Nya, asa man ako ibutang akong kinumpra. Aw, kanon na lang ibabaong Niki. O papalito na lang sa eksodan sa iyang gitrabahuan. Siyaro, way karinderya. Ka-cheap. Unsa? Papalito na bugsudaan sa karinderya ang imong anak? O patamasayod pilagi o nisweldong Niki, tire. Sagdi lang. Pohon, may mong makapalit ang tag-reps, Niki. Ay lang na problema ang pagkaon ni Nikki manang, oy. Ha? So may buti may pasabot? Mag-mall ko ron. Mamalit ko para adubohon. Unya, imarinit na ko. Unya, adubohon na ni kaugma. Oh, diba? What will you say? May utok man sa di ay kape. Do na, oy. Utok, oy, do na. Hoy, ikaw ba ay na panawag usab ha? Kung manaway ka lang. Babu! Nasuko ang tiguang. Nang! Ay! Hoy! Hala, Nayabag ka di, Adolfo. Nga no may kalit makagtungad diha taon, oy. Kinsa man ipasakan ni mo, ha? Kinsa? patagak mo daw imong hinayhay nang. Akong gipunit aron dili mahugaw. Oh, Natagak dahil nga akong hinayhay. oo nang. Akong gipunit. Salamat ka ayo ini, ha? Way sa payan na ha. Kinsa mo to imong gikasulti sa cellphone nang nga mura man kag nahimuot. Ay si Tiray. Kumusta naman sila dito nang? Okay raman tingali sila. Kayo may reklamo sa tere. Una pa man sa dong adlaw sa trabaho sa akong anak. Sertiha gini mo nang uy. Ha? Nga naman, Dolpo? Oh, kung nakatrabaho man dayon Snake eh. Bago pa ganyan siya nakagraduate. Naiubang gali diha oh. Dugan na nakagraduate sa college. Pero hangtod karon. Patid-patid lang yapos lata. Di na lang kumusumpay, anak Dolpo. Ila sa dang swerte. Sige, Dolpo, ha? Daghan kay salamat sa pagpunit ni mo sa hinayhay na ako nga natagak. Ako na lang pangipuso ng ako mga hinayhay. Hi. Di aliki ka? Nagatang ko nimo. Ha? Di ka gusto nga atngan? Ay, sorry ha. Abi na ko ganahan kang makigdungag pa uli na ba? Sus, kamubo sa di mong kigol, uy. Ay, hala. Kigol? Sorry ha. Sorry. Bugay mo sa deka. Marag mga vibes kita ini da. Unsa man, muli na ka. Dali na. Hala. Nagkuyog lagi mong duha. Silingan na ba yung building? Ako lang giwat si Nikki aron magdungan pa uli. Ganahan sa kanike. Ay, ganahan ka ayo, te. Kay, bago pa ba ako ining syudad? Mayo nang na-assurance, aron dili ko masaag. Mao na. Mahimo ka magkamusakay. Tay, nanakay pitong minuto eh. Isa may plite. Na, isyo bago di ay nati? Yahay gud mi duha si Renz, good. Parehas ba ming nanarbaho? Istoryahin na si Renz niya kay akong hugasan na akong baon na nana. Uban ko nimo Nikki. Paps. Nganong imo magkumbiyaan? Okay, gusto mo atubang na ako? Ha? Gibilin ka ni Nikki diri na ako. Busa, ako maoy atubangan. Magsulti tang duha, bisag magbuntaday pa. Get me? Wa ni mo tagai? Wa lagi. Nga naman. Ay, sige, unyagan ha. Aron mamisita.
madisturbo kay sa mong trabaho. Mama sad uy. Pero ngano nga malagi siya mamisita nako sa diha pa ko. Busy ko, no? Ah, grabe. Unya karon nga ni anak ko sa syudad. Mangayo na siya address nako. Ay, tingalig mo ni resulta sa ginaingon nak ba? Nga kung kano sa amawa sa imong pananaw ang bililihong tao sa imong kinabuhi. Anha mo pa may sayre yun sa siya ka-importante sa iyang kinabuhi. Agik-ik lagi ka na himuot ka. Ikaw mo akong gikahimutan ma. Ha? Unsa? Dili ba mi suod si Joren ma. Mag-hi-hello ra ba mi kun magkita. Pero murag seryoso ra kay kang midil sa tuyo ni Joren ma uy. Ay, ako manggod nak. Kung mabisitahan niya na siya nimo, tingalig madisturbo imong trabaho, god. Wa man gani ko madisturbo ni Renz. Ha? Kinsa? Si Renz ma. Siya may nahigala na mo ni Ate Terry diri. Renz ang iyang pangan. Gani nagkuyog maming may paingon sa among trabaho. Ay, may rasad nga nagkuyog mi niya ma. May rasad nga nakigkuyog yun ko niya kay silingan ra gid ang among building. Niki, nahibaw ka ba ya gyud haon sa ang akong pagpasalamat sa tuas langit nga nakatrabaho ka. Wa na gud kay amahan. Og may duha ka pa ka mga mangod nga nagkinahanglan sa imong tabang. Nahibaw ko ana ma. Bisan tuod may pensyon kung madawat gikan sa imong amahan. Pero bintaha nga naa ka nga nakatabang nako. Misaad ko nimo ma nga tabangan tagid ka aron makahuman ang ako mga manghod, di ba? Ako ginang tumanon ma. Wa pag mo masundi si nang meeting, bay? Ay, wagid ba eh. Di na to'y higay nga milakaw siya. Madali sam na kong gisundan. Pero di man siya sa tiyanggihan. Wa na siya mo adto syudad. Wa lagi. Apit gani ko masakti. Ha? Ngano man? Kumukabantay nga mibalik siya sa agi. Apit gani na kong, apit gani makabangga ato. May gani kay, di ako'y gili kaya nga ikasugat. Wa madaya nga among nagbangga. Bantay lang gyud, bay. Idasam nimo ba eh? Ngano man? Okay. Taon ba itong nasniki din eh. Wasabid ka, mananguha sa pagpamisita niya. Kuan mo gud bay. Wa man ko makasiguro sa akong gibati. Siguro on din na ba eh? Ay siguro uy. Ano man di eh? Kung makauyab mo, kinahanglan gid nga, minyo dayon. Oh, di man noon. Oh, uyab lang sa di eh. Natural oy. Sulbi ang minyo bay. Dili na parehas pagkaon nga kung init, mahimo nimong iluwa. Mao ba? Oh, pare igoy mukasal kun magminyo ka. Sagrado gyud. Unsa man ikaw? Nakay uyab? Wa lagi ba eh? Yatis. Wa pa kay babaeng naibgan? Oh, ay daghan. Oh, panguyab dayon. Lisod. Manong lisod man? Asa man kong kwarta kung pagkipanurin ako ng akong uyab? Sayo na mangita og kag trabaho gud. Mga nay problema din ha. Unsa may problema? Ang trabaho may way gusto nako. Bay, paghilis tayon. Ha? Ano man? Murag mag-atang og bus siya ng miding. Tingalig mo adto siya sa syudad. Yamat good. Uy, para ba ko ligo ba eh? Ay, unsa ka man. Uy, ako ging na nga maligo pa ka. Tingalig makasakay na nung ng miding. Hindi lang ko maligo ba eh? Ako lang at nga si ng meeting. How bad is the odor? Ew! Muna ko kasukaon. Ay, kasukaon yung ko. Ay, saan naman tao itong baho? Gab? Is it you they're talking about? Unsa? Ayaw lang gud dayon panuyo. Nakasingo magkukugbaho kaayo. Ang niagog kas merkado. Daghang tao. Makasinghot yung kag klasik-klasing baho. Parehas ni mo. Klaro ha? Kinsay baho? Tingalig, anhi kag yun na ako malugos eh. Ay ka. Grabe sa ni boy. Pero, hoy, nung naabot pa ka din eh. Karaang bugoy god. Maabot yun bisag asa. Ikaw, nganong niaman sad ka? Dali, ako tiripik. Di ta magsulti din katingali. Makasuka na yun ko. Ayaw ko guniti god. Nga naman. Kuyaw kayo. Tingalig asa na sab ko ni Murdad Mukaon na magyug ka. Ay, dali laki. Dali ba? Ayay. Naan mo ko'y pobya ining pagkaon oy. Tingalig mo order ka unya ako na sa imong pabayron. Ay, dili na no. Doon na ko'y kwarta no. O ikaw rin akong pa-orderon sa gusto ni mong kanon. Gigutom ra ba ko? O di mo kaon ka? Kuyawan ko na. Sam ka oy. Una kay saling nako. Wa na gyud. Ay, ako lagi bayad sa imong kanon. Pag-order na ba? Kwarta bi. Ha? Kwarta. Saan mo mong kwarta? Ibayad daan ako sa order. Kwarta bi. Na, di naman no, ni siya mo tuon ako, oy. Walhon man ko. Kwarta dayon. Ay, kadiyot. Kumaunod yung kang tubag, ha?
Sao man pagtako sa tindira nga gibali man na nimo imong palaksan. Unso nayabag na. Oh, nganong mihunong man ka? Wa ka ako mag-scam, ani? Nakabayad na hinungkos imong gikaon. Magduda kang giskam ti ka. Pasukaon ta hinuon ka diha. Asa lagi ko ni mudad, Karang bugoy magka ka. Nganong manok man ka? Ngia ka sa dapit nga among gipoy ani Niki. Hain man si Nikki. Tapos yung trabaho. Sumandi ka mo uban ako. Kay biyaan ta dayon ka. Oh. Uban ko'y. Uban di ka. Nawara ba ko'y kaila din, Kabaos di iron ko. Unsa? Ako may naidaghan kaila din Bidag nganong may uban man ko ni mo, Dali na, God. Yaw-yaw din ha. Dali na ba? Dali, doon na tas ang magipuy ani Niki. Dali na ba? Dugay-dugay diha. Nganong nagdali man ka? Aron madali ang pag-ihaw ni mo? Unsa? She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me not. Ala, gatuwa ka na buwak ba Hey, naday ka di, abay. False alarm? Usay, false alarm. Ingon ka nag-atang og sakinan sinang liding. Hindi ko malagito siya sa ila. Ha? Mau ba? Idali ko gupo Tingali magtuo siyang namuso ko. Nugon ba ya, Kuyaw na nila. Sa may kuyaw ba Pagdool ko di mo, na timing ra ba nga ang gibiran akong pita, she loves me not. Uso? Lagi, kuyaw nga, mabastid ko ining Niki. Nadite bisita, te? Ay, ako di siya nakitaan sa merkado ay nangarga. Nagkargador ka, Gab? Grabe sa na imong ianda. Unsa ko'y nangarga. Nagpapugi noon. Bantogra, hapit ko makasukat tungod sa kabaho. Ako? Baho? Di, oy, katong basura doon na to. Diba, inyong silingan? Sakto gid kayo ka, Renz. Siya si Gab. Gab, si Renz. Uy, kumusta, Gab? Ayay! Di mo na laman ng imo bay? Brotherhood man na, Gab. Sisterhood lay ako. Sa aligrim din ng inyong silingan. Oy, Niki, aligrim kayong ikatubang. Gab na lang akong itsangpit ni mo, ha, bay? Gab. Okay ra. Kay nagkatipon man ta karon. Ani na lang panihapon, Gab. Kamong duha si Renz. Mayo kay ubay-ubay sa bang akong gilutong sudan. Unsa may giluto nimo sudante? Calderetas. Calderitas kanding? Ay! Oo, sa date. Calderita sunoy. Di inang. Oy, Jorin, ikaw manggodi ay ni. Onang, naghatod ko ining buod, gikan gyud sa bantayan. Ha? May ato di kas bantayan? Kuan, mianheng akong igagaw nang. Kung kay daghan man ang iyang gida, nagkuha ko para din sa inyo. Pila man ni? Wara na nang. Ako na nang gihatag. Oy, murag inyo baya ning business ha, Jorin. Malkansi baya mo. Sobra na sa ginansya nang. Sige nang. Tempa. Maurag imong toyo ang pag-ani din nga. Hatagan ra ko ni mugbuwad. Nang. Anugon nga, nakalakaw na sila siniki da. Makadaon da to sila buwad. Mahal ba yan sa syudad? Maugyud. Sagday lang nang. Sa sunod, akong padadaan sila siniki. Sagdi ra, Jorin. Og daghan kang salamat ini, ha? Sige nang. Kining nang. Abiyaan taon na ka, Jorin, ha? Kay manalimtan di kong palitos gawas. Yasa ka. Wa man kahuwat sa sunod akong hangyo. Magpatultul ko skipuyan nila ni Niki sa syudad. Pagkapait. Ter, uyab din Nikki kadtong Renz? Di, uy. Kang kinsa man din siyang uyab. Ako. Girita gud nimo. Ako lagi. Di mo siya mutuo. Di gyud. Malas ka lang kung di ka mutuo. Katong imong bahan nga imo kong luguson, maputlan ka gyud sa imong Kung imong uyab si Renz, nganong sila man si Nikki ang nag-atubang. Napaman ko'y gibuhat din sa kusina. Langan. O, sakto tuod. Kay ni amang ka, ikay panghugas sa mga plato. Kay ako nagatubang si Renz. May noon. Doon ay ko'y nalibkan ganiya sa computer, Renz.
Unsa man kay tudluan ni ka? Kadit ha. Kuhaon ako sa akong bag ang wa mo man akong compute. Sige kay akong tanawon kung kaya ba nako. Kini oh. Kini? Sige naman eh. Mayo kay dan ako akong laptop. Pagito ni ka, unsa ni pag-solve? Naadi kay laptop? Igon ini, next. Dali, tanawa ako laptop. Sige be. Akong i-open ha. Okay. Ingon ana di ay. Daoy mo ko koy laptop good. Ino, papalit. Ako lang ning ipahuwam ni mo ang akong laptop. Oy, kapit na ni makanlat ng akong tutunlan, pero wag tiyog ko ninyo pansin. Oh. O saman, kamo na! Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. O palihog day ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.